ilan nila, ma'am? Ano man? Ako ko na imong pulo. Uy, utaw. Ay, so, Tumo tayo. sa kadaghan ng mga kabalayan akong giadto. Di na na, oy, okay na na, oy. Kung kunot ni, mas kunot pa na imong naong. Ito, pag tinuhod mo gud. Ay, kataway, napailangan may mapasuwa sila utaw. Ito, asa dito, mag. Magpaila ko nga taga DSW. Unya ka mo, maoy mga tanod. Kay house to house maning atong adtuon karon para makakuha ta og informasyon sa manok. Uy! Sakto ka, ma'am. You are a good idea. Genius, ikis, ma'am. Alam, ma'am, Sakto nakalimutan mo ko, ma'am. Di na ako pwede makaadto, ma'am. Ha? Ano man? Buka na, diha, bang. Kuy, wala lang tiyo. Wala resulta ni mo. Awari ka nun. Bilin ka. Wala diha. Mugos mo yung nguyuan, gud. Ano, ma'am? Kanan mo ko na, ma'am. Basta may ilan lang niya ko, ba? Kana ara di ay? Utok gamita. Unya wa kay panyo diha. Naa, ma'am. Mo na diha. Pagatoy-toy, judi mo. Ya, ma'am. Unsa na ito pa niyo? Manulista? Sabi diha, pagjaban ta moron. Sa pagtuon ninyo nako. Tulisan og naong, kamo kanang inyong naong mga tulisan mong dagko. Kanang panyo itabon sa inyong naong aron di mo mailhan. Kasabot. Ma'am, kaya ko si Ibang, minus mo kina siya ka IQ. Sa pagsag ka diha. Sa IQ ba? IQ is diaper. Ay, sige, sa kay ginuang diya. Wala diha. Bugo mo kay kasalan. Hey, naalagi ka. Wala mo akong buhol. Nakukuyog lagi ka ning duha. Uy. Ikaw mo lagi na Brad. Ngano nakuyog mo ka ning duha? Kuan ka nang Ay, nanas ning lungki ay. Napis patos ng carrots. Nakukuyog ka ng duha. Waka kay baho. Kanang kuyog na akong amo. Paghiita na diri, dagkang ka nagigo. Na, akong amiga, bago-bang gigo na. nagsige pa din na siya. Mulang. Ang sa gitabi ng bululang ayo. Kasi Panabi na. ikala sige. Igo sila ni. Iyo ko kuyo ka na duha. Ay ka na duha. Sus, pagkikitan niya din ang duha. Kana ko mangot. Lapaw ang kawatan. Uri ka Abi mawag. na kung nag-usab nila sila. Wah, usab ito. Wakam. Maikob ang kukuyo ka ng mga naong anak. Mga lapukon kayo. Bantog eh. Asa man itong ba? Tuwa dito. Na, sus ino pa. Idagan dito. Wa na gipili. Kwato. Kung saan sa gilibak niya akong gisuong longki ay. Basta masipya lagi ni ilang buyong dyan ni. Ne, sige ba tayo Saman. Oh, kajut sa toy. Wait sa. Kanang ako lang sa siyang obserbahan. Kay nindot mo gud kini among plano gud. Sige lang kayo gisipyat gani ini sila. Ang ako mama, kansunuin ako nimo. Kay mapahamak ka. Kung gusto. Okay. Dagdag. Magkita lang ta ha. Sige mama sa sunod. Kita ta. Sino sa'yo panabi itong magwang? Ay wala oy. Nagsgot ra may negosyo kay maninda ko no may og dinangkal kay kusto ko no kay napunta. Binangka ka ha, bisag longki lang mo. Inilabang kayo kasakunan na. Oh. Ano ko may magtawag sa panyo? Ang panyo, ma'am. Grabe, ma'am. Anong Uy, panyo, ma'am? taod na. Tao na. Samsagay. Dito, ano? Diba? Ya. Ato na ka. Ano ni? Hi, ma'am. May hapon. Taga-DSW di ay ko. Niya ako si Doktora Way Claro niya. Kauban tanod. Ako rin si Tanod Makapandol. Ako si talon pakatap-tap. Ay ma'am, ay dok, unsa may ato dok? Kuan mo actually nag house to house mi kay mag-monitor mi sa health sa mga kanang mga senior kahabaw nakaagit tag pandemic. Ay imong mama ma'am, kumusta na siya? Imong papa, kumusta ng ilang health ma'am?
Ay, sa akong mama lang, Dok, wala dyan problema. Pero akong tatay mo'y malipong magud siya. Nya, iniguman niya lipong, magtumba-tumba siya. Nya, Dok, salamat kay naaka, kay naka-schedule na tabiya gud mi. Nya, saon man, na busy lang yun. Ay ma'am, dili gid pwede na ingon anak. Kinahanglan jud nga mamonitor ang atong health. Asa man imong mama, imong papa? Bitaw ma'am, pagtantigin na kito nga sa ito ang health dun. Nakabang atake mo, naghanagin ko. Atake logo. Atay. Oh, lagi sir. Dok, kanang wala ra ba akong papa, Dok? Ako rang mama. Mao ba? Pwede ka makigistorya niya? Okay ra? Ay, uy! Nay! Nay! Alam mo, no? Hindi mo ulit di bata ng mga luka. Maugi ba? Ha? Maugi. Saman. Kabato na to. Ayo, ayo, ayo. Kawawan si mama na. Nay, suman. Nakasuko. May hapon. Ako dahil si Dr. Raway Claro. Siya to, ma'am. Ma'am, igor ako mag-monitor sa inyong health. Taga DSW, manggod ko ma'am. Okay naman, Miday. Katulad akong bana. Kay murag weak siya. Kay nga no, unsa man day problema sa imong bana ma'am? Kuan, Dok. Maglipong-lipong niya. Mag-seizure siya. Di, Nay, uy. Magkurog-kurog siya, Dok. Ano mong gudlo? Ay, pareho ra na, ma'am, kurog-kurog og seizure. By the way, ma'am, ang akong nga kauban nga tanod. Kawatan lang na silang naong, pero tanod na sila sa barangay. Okay lang, ma'am. Dili naman sa dalata. Unsa ganigi kahiligan si mong bana, ma'am? Kay magbis maguna sila kung unsa nang ilahang ipanglihok-lihok. Kuan siya, ma'am. Manok. Nya, banda pod. Stress day kay na siya, mao di ay. Ari sa tamam. Dili sa ka-check na ko imong health. Ato i-check ma'am ha. So, talikod ma'am, talikod. Taas kay mong uric ma'am, oy. Saan mo pagkalibaw, day? Di sa imong pulso ma'am. Kay nag-apas ko sa imong pulso. Anak, day na, Dok? Maudi ay imong tatay. Ayun na gid na ma'am. Kaning mga manok ninyo ma'am ba? Di gini pwede sa mga senior. Pwede ninyo ibaligya mo. Dawat man mi og kuan, nay baligya na mo og manok kay naman mi poultry. Pwede ra gid among paliton ma'am. Daan pa jud lagi ko. Ingnan bitaw ni nako si Dido, ana. Dili na siya magsigig pamuhi anang manok. Pwede ra, ma'am, imo na pa rito gurot. Paabuto na to sa tatay. Nay, uy, nga mo ka-desisyon. Mauna ma'am. Maka-stress ginang manok. Ug ang pinaka-importante ra ba ma'am, ug maapektuhan ang trabong ko. Na, mao ginay makadaot. Kabung ko mo, day. Unsa na, Dok? Basta igsuunas kong gunay. Ay ma'am, sakit na sa manok ma'am. Nya mapunta sa tao, mo na gitawag og trabong ko. Buto na to sa tatay niya. Sige, Dok. Amo lang usang sabutan, ha? Okay. Wamang ko diri iyang tatay. Ano sa maka mabalik, Dok? Naaraman may diri maglibot-libot sa mga kabalayan, ma'am. Sige, ma'am, istoryahe lang sana ninyo. Ay, basta ina imong bana, ma'am, ha, nga. Bawal jud siya mag-stress aning mga manok. Mudawat man miog ka ng na siya ibaligyan niya namo, mudawat ra gid ni ma'am. Sige, ma'am. Di lang ko magdugay kay napakuyat dito sa Pikas Balay. Sige, mas maayo noon, Dok. Salamat kay Dok, ha? Sige, may sa pa yan, ma'am. Di ato sang i-check imong kuan mo, ma'am. Tanawa, ma'am, naa kay diabetes. Tabinting din po, anak, Dok. Ingon bitaw ko. Kanang nagluta ka day no. Daan pa gyud ko. Sige ma'am, adto sa ko. Uy, dali na. Dili tayo, Dok. Sige. Salamat ko ha. Sige, bye-bye. Ano, kay ma'am. Turyahe lang ni imong bana ba. Ato si ma'am. Sige. Trabong ko, sakit. Karon pa mo kabati anak na ko,
sakit lagi ko na sa manok na, hindi mabalhin sa tao. Tingnan na bitaw mo ni ate na dili lagi magbubuhi og manok. Hala nay, dili baka itong puti na manok kay mao ba ito siya laki? Siguro na, uy. Naot mga ito ilogon. Kakang interesado adto. Mo lagi butang ilogo na matakabaw sa sakit ato. Basi mo na siya gadag trabong ko ba? Sa anay mong tatay, uy. Siya may gabuhian ng manok niya. Di mo sagot ta maka kuan ni tatay kay mo man iyang mga habit gyud nga magbuig mga inana. Lagi, hilig kay manok. Nya, sao mo na. Kargadong di mga trabong ko ni mga manuka eh. Nak, sa kadugay panahon, karon pa ko kadungog anang trabong ko. Nakadungog kong trabong ko, pero sa bisikleta man siguro na. Gusto mo to sila, uy. Ay na lang pagkiglalis na eh. Doktor gud to. Pero, ang apelido ba't tila kayo ay klaro? Duda man ko adto nila nak, uy. Na, duda na sad. Madugay sa imong duda. Ano kayo mo nakapat-check up? Ka-okay na nga na doktor nga ni Ari diri para ma-check inyong health. Okay ra gid nak, mawa ning mga manok ka dire. Kay ako ang tagani ning pangihawon. Pero sa tatay nimo. Ayun na lang naagda si tatay na uy. Under bitaw na sa tatay nimo. Ang importante inyong health. Ay kani magud sa tatay nimo. Kay di pa lang ko maluoy ana niya. Ako na nang gibiyaan, gipalayas. Sukibaw ka day. Adtong usang adlaw. Katong dito mo sa pier ba? Nagdamis manok. Buot ilugon. May nalang gani kay naabot si Rigner og katong imong amigo. Katong galing nagtabang nimo nga taas og tao kisa kay nga nadto. Si Ipoy na si Ipoy yung gipasabot. Kaya nga no din ay. Uday, siya. Gainilugay. May nalang gani kay naabot to silang duha si Rigner og si Ipoy. Nya kami nakigayon sa migsirit og lakaw. Sila nagkarambula. Nagbugno. Ambot og unsay nahitabo to nila wa ko'y balita. Di nagduda jud ko. Nagadyo ti Berton tong manuka. Kay ganong interesado kay sila. Mao ba nay? Wala. Kumusta ka sa tatay dito nay? Wala kay nakasunod nga ngadto? Ay wala na. Wala. Wa jay nakasunod kay mingaw na to among giadtuan didto. Pero katong doktora nak ba? Duda man jud ko nak uy nga. Manok iyang tuyo. Ano sige siya gisgot og manok? Dili sa siguro nay uy. Kadoktor og naong ato. Di sa to magbinuang siya makuha siya glisit siya. Ah basta. Kining nahabilin din hing manok nak ato ning ipamaligya. Kay murag tinuod man sa tong trabong ko nga sakit yang giingon. Nay uy. Ang importante inyo yung health nay. Timan ay gyud tong giingon sa doktor. Sige magpakaon sa doktor sa manok nay. Sige nak, pag-amping ha. Ay lang kay paduol kay basig matakdan ka sa trabong ko. Tiwas akong laba. Masagbayan ka pa sa practice, Ali. Noon sa naman taon tani, eh. Nagkanindot na unta, nagkalamit na hinuon. Practice ang tagod. Hindi tabuhulog practice. Undang tag-practice patay. So, di hawi, minsan may sa video, di guys, ang nga makabuti. Amuli na bitaw to. Murag Mayo 1. Ang ako lang ba? Manok rin iyang kabisihan? Ano sa kayo na ato manuka? Amot naglibog sad ko. Nilarga lang dyan siya tungod at manuka. Ikaw, suma, unsa may nakita ni mo atong manuka? Kabantay ka. Kato dito tas ila. Ang iyang balibo puti ka ito. Nisamot siya kaputi. Unya, ang iyang mata ni puwa puti puwa ba? Kidlam nga ako kasabot. Amot og lamat ba katos kong mata? Unsa ka to? Na, malagmit. Doon na dyan kalahian tong manuka. Doon na siya katuilag gahong manuka, no? Gahom. Basing. Ay nani ay. Bisag wa sino dito. Mag-atuan gyud punta sila ng munika.
Magpakisayod ta ba? Pasi nang kahisgot sila. Partian ng manok. Magkadungog ta sila hisgot. Dudam ko ng manok ka. Katong pagkalargahan niya, dudagi ko ato. Sige, ana na lang. Adto ta sige para makatabang ka ba? Ato to. Hoy, boy! Uy, Dali sa! Asa man ka? Ay, di ka ko sa baholin. Ari hapit sa diri. pizza ka po eh. Daw eh. Dimdim tagamay po eh. Ano man ta? Diha oy. Unya, kumusta naman to si Rignir? Magatuan gyapon sa inyo ha? Awa naman noon. Ay, gidaiga naman na itong salod. Dili mo di sila uyab. Daan pa ko. Asa ba ato? Katubang nanguyab ni Salud. Katong dakog lawas, murag si Hercules. Katong murag Hercules. Katong murag Hercules. Asos, di na ito uyab. Dili, uy. Goy nga no tatay tatay mo siya. Iya to tikatik. Di mo muna sila uyab. Mauna na aro. Sulti salod ako. Nung naman ka dire. Nagatang-atang sa salod. Nagatang sa salod. Ha? Oy, nung sa mangka oy. Kapila na ka na ko ka. Wala, boss. Uy, gitawag mo ko ani, boss. Di ka Kasi na ang mati ka. Di ka ko sa baho, boss. Isang sa trabaho. Alibay na sa dayo mo ha. Di ka ko sa baho, boss. Gitawag ko ali kong classmate. Ay lagpatol po. Ay lagpatol. Sama ka? Iso magagang ako? Sige magang kasuko? Sa bayot ka? Ibog ka ako? Say bayot ha. Ayaw boss. Ayaw boss. Bayot ka nun. Masig bayot ka tinuod. Ayaw kayo. Ay kaso. Kalma lang oy. Ayaw boss. Ayaw kalma. Ay lagi ikaw laban ka. Dili. Ang tagong mo ha? Ay lang pangusog. Tingali tisiyon ta mo. Pangita ko sa. Para mapisi mo na ako mga konggula mo. Kalma oy, ayaw na sige pangisog oy. Usa di problema ni muna ko, sir. Nga, init man ka kanako. Sige mo nagkasuko. Nainit ko tungod ni salod. Giingna naman tika nga di ka magsigig duol ni salod. Kubo, bitaw ka nga. Akong gusto si salod. Ay nataan magsigig duol ni salod. Kaya ako nga na si salod. Kahimi din ito, Juana. Lawa sa nag-aayo, ani. Kabigyo kalataho, sus. Usap! Ganun, nagpagulbol mong ka! Kapangi ko nga. Uy, di na siya magsigig Ikaw ba? ni salod. Asa sige duduol niya, Gun? Ikaw, kani may una. Kani una niya ikaw sa sige kang duduol. Ako na lang si salod. Sus, uga pa sa lod no, murag sinang munika, di mo silang mauyab. Sige na. Tu, ana. Ya, bayot mo ni buwan, nag-istulis pa. Ah! Ay, kung katawag-tawag ha! Taon, di mo nga kayo. Kapangin ko ba na siya nga di na siya maduuli sa lod? Sige na, please. Sige na. Anak ko. Hoy, unsa man? Hoy! Bayot na yung buko. Saba na ay, pangagan sa noo ka. Tingnan mo ka. Kung kilabot. Nganong init gigay na siya na ako, tay? Nay? Sige na, Sa problema nimo? Nanang initan mo gid nimo ako anak? Unsa man atraso na mo nimo ba? Ayaw, sagdi na. Ikaw ba? Ayaw na, tay. Palayo eh, ako anak. Ayaw na. Ikaw ba? Hindi ka magtarong? Gugulan ka kasi ng iyong. Ayaw nang! Ayaw nang! Nihilak na nanay, ayaw. Ay, ko ginaigi ha? Kilawon di ka karon. Kilo sa likag tao, nay. Ayaw, saan na di ay? Ayaw. Ayaw pa pang buwang yun, ha? Ikaw ha? Pagtarong ha? Ikaw naman ko ni ingon niya. Dili sa mo dudol di salod kay lam na ko si salod.
Pabangin lang ko niyo kaya no. Kapag si Juan ma, nanay ni Juan Salud. Lagot nito na ako. Ito si Dada. Ito sa States, sa Australia. Wala pa magkauli yun. Sabi ko saan lang ninyo. Sir, ulit na lang sa inyo ha, sir. Uy, Unya lang ko muli, bakit gano'n? Ako gito-gito, si Salud. Luya ni Juan. Bahala na. may amoy katabang ni mo, sir. Uy! Ako, masulti lang yung kanino. Hindi ko gusto mga si Salud. Mawas ako kinabuhi. Katong yung tapay-tapay na kaingon. Lagot kay ko ato. Taong son ni mo, sir. Ay, siya, Uy! malo, sir. Ito, sir. Uli lang sa inyo, sa sir. Sir, lagi mo ng parents, sir. Ang akatong parents. Ipasagdan ko sa akong kagay. Asula. Laguta. Basta, atol ko itong tapay-tapay. Uy, makapagong na ako. Sabot mo. Lagot ako. Pabangin lang ko ninyo. Oo, diba? Bisagot sa gusto ninyo. Tagal na mo. Ha? Sir. Isud balik bulsa. Isud lang. Wala ko dito. Isud lang na, balik. Ha? Ha? Ayaw na kinanglan na ni. Ayaw ko hindi kinanglan si Salud. Uy, pulos yung kinabuhi ah. Paano niliwas na natin ko? Kung di nang gano'n, ako si Salud. Ayun na si Sir. Uy! May babakikog ko. Uy, ayaw lagi sir. Ayaw na ako mo ka, sir. Ayaw mo ka na, sir. Uy! Ayaw mag-ito ka na. Magtinabangay ka, ani. Wa may lain mabulahanan ni kita raman. Ang inyong buhaton, magpakisayod mo. Panid-i ninyo kung asa ang manok o kanang hinganlag dido. Kay, uy, kita radyo'y mabulahan, ani no? Kay kung mulampos ta sa atong tinguha, kita ray mabulahan! Ato yung panikamutan. Oo, bitaw akong giingon mo ibang. Follow me, I not follow you. Diba? Ayaw pag-agad ng tiyo. Kaya na si ma'am. Klaro mo, ikaw na baging na ito sa tiyo. Ayaw na ito tiyo. Ano ito ni ma'am? Muhatag ba? Gusto ba ta? Oh, gid. Ari gid tali ma'am. Ano yun? Kasi tiyo mo tiyo nga. Wate mo ko atoy. Oh, tama mo sa ikaw. Pato, ulit ako sa ako maton. Kaya ako yung nag-buhat sa plano. Diba? Oh, gid. Kita man ang tiyo ay mong ingon. Unsa man? Involved na dire? Involved na sa manok? Kanang tiyo man ba? Kanang namo ko sa ipatrabaho mga business mga makakortasan mi ma'am. Pero tiyo ko. Tiyo, may mo eh. Matag pa ka.
Oh, gid. Kapan pa ni? Kaya ba? Aray gyud ni ma'am. Diya din mo. Gwapa pa. Kaya ito na tiyo. Manas pa kayo na. Naong ito Lubot pa kalta. Ana ba? Kung mabuhat lang gid ninyo ang akong gipabuhat ninyo. Ha. Tag unsay tilay soda ni akong pitaka. Ihatag ko ni ninyo tanan. Kinsay mo dawat? Ang mga yapagay, naginilugay, nakitaglo. Unsa man mga ihas mo? Ako mang. Hindi. Bagi ay, sa kwarta at titig ah. Pero nakit pa imuon, ako imo ipaon. Sa taong kay. O ibang. Naon sa man ka? Liso sa kayo ka. Ako'y mulihok sa ako'y mulihok ni mo. Di ba? Ang mga yabagay. Unya na, happy? Bantay bitaw. O makadetect gani kung inyo kong gibinuangan. Ipagaling tagyod mo. Dili mamoy. Ang utang pakyaso ka na mo, ma'am. Oh, good ma'am. Yuloy, di ha ko mga kwarta ni mo. Lamin kini mong gihatag ko dako na kini katabang na mo ni ibang. Sakto. Palitan, ma'am. Makita na mo ang manok. Unsay plano nimo? Kung makit-on, labing maayo. Pero kung mahibaw-an, alangan mag-atong lutoon, atong aslon, atong pahimuslon. Malibang atong gold. Kasabot mo. Mo na ibang isil-sil sa imong aling patakang. Ha? Na unsay gusto ni ma'am. Isoldo na sa imong hunahuna. Ha? Isoldo na sa imong hunahuna. Musa ikaw, paano dyan ako kung sa atong mga pangmahaton? Ha? Kaday, ikaw day. Ako pa! Genius! Doon sabi ka, makakwarta ko, tatungod na ako. Tungod sa akong pagka-genius. Maunay akong gusto. Be genius. Basta mapalpak gani mo. Na. Give and take. Either you do it or not to do. Oh, there is no harm in trying. Datoy. Unsa dalang gid man tiktok? Mo. Ay, nang eskwela pa ta sa ona, bugo makay kaya, ang lapis imong kanton. Aba ka day. Give anti gani, Sa mo na. gamay imong bahin. Dako akong bahin. Mo na sa give antik. Mo di pasabot ang. Mo di pasabot. Hoy, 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 hoy. Why magbinta ha? Sa atong grupo, walay mo ubos, walay mo labaw. We are all equal. Understand? Huh? Yes, ma'am. Ah, was ma'am. Ako rin bahala rin yung mali. Di ba, ma'am? Huwag lang. Okay naman. Naa naman ninyo ng kwarta. Unsa pa may gitangaan ninyo? Panglakaw na mo. Kay di na ko kapugong. Di na ko kapugong sa akong pagkadato. Madato na unya ta. Ako na'y pinakadato din sa akong lugar. Unya! Hoy, mga bastos! Mga kananay! Lakaw ako manangit! Hoy! Ahay! Baya ning kinabuhi ah! Sus, tay! Sus, wag ako pang nahinahikan itong abnuya! Sus, kaning kumo na kong bulapos na tugan! Imo ba tong gitudahan? Awa na lang ko, tay! Kalawaron, murang nung kagigukod baboy ng buwang. Kamu manggod, inyo man kong ipugan. Kilawon ko ba yato? Sa taon mo grabe kong tawahan na. Sus, katong abnuya! Sus, ug kaning kumo na kong gikalapos! Ah, miteriyo, awan mo. Hospital lagi ito, tay!
Ang kuya lang ato, musunod na nato ron. Mao lagi umuso, umuso na to, mahinay ka rin ko to. Na, di lang gid kay kilaw ako buhat sa iya ha. Himuon ko ba siyang leksyon? Aslon gid siya. Kaya, tisingi lang. Kay kato, kay balo mo, mura na tog nalisuan sa pangisip. Wa na to sa iyang panimuot. Tanawa ra gid ipanglabay ang mga sapatos ug iyang medyas. Naigo pa ko sa ilong. Sus, mura ra ba gihumot ka ITL? Wa nga tong tawhana oy. Dong, likay gid dito ko ikaw sa raha. Ayaw gid pagpaduol niya. Unless na lang kung namis tatay nimo kay di gid ko to siya atrasan. Tanawa lang. O ako lang, kitkiton gina ko siya. Balag mga bangag ko, di bangag? Pangagay ko! Sustay ako'y makinay ka tutuwa na tay! Kini kumuha tay! Basta may ko na sa nip! Agtog yan mon! Nay, pa ito, nay ba? Ikaw, nay, ay nalang subog apil-apil na mo, nay. Kaya, kani atong bayo, wag yung matiman. Ano pa hinangir, wala naging kakapanghipos. Kami, pasagbahin na lang mis tatay ni mo. Kung wa pa me, sapli kang nung kiya ka. Huwag ako magsaling yun, nay! Kaya ako mga doon kaya nilalib! Kaya ako ipabuto, nay! Sus, dito magsipin akong tawanan, nay! Gayo na lawas na ako ito, tubigong kay salon! Napay na ako nga, murag abs! Diwata gini mong nanay, purti ang bugira. Manghipos na nila! Ikaw na kayo na niya kung kimabuhi Lugia ka! Nangita mo na kayo kasakit, mula ka ng tao! Suanga ka! Ikaw ba? Huwag akong iyon ni mo. Basta magpatulang ka na ako, makakwarta ta. Diba? Mo nagihatag niya, alam niya na to. Ha? 4,150. So, atos lang ba sinon? Mo. Ako. Imo. Ako. Imo. Ay! Napay ito, Ismail. Abi siya nag-iintos, be. Kaya akong sinsyuan. Ha? Atong sinsyuan. Ha? Naimo na dia, ha? So, ako mag-sinsyuan. Imo na siya. Ha? Imo. Ako. Dako mo na yung motoy. Dako. Noon sabi ako, bibang, hula ako'y nildiskarte. Ha? Palitan. Kanay mo sila, tunga, juda. Kung mapriso ka, priso sad ko. Kung ay kinapriso, mangita ko bagi, ano makapiyansa ko. Diba? Ay, nasig balibad. Diba? Magbalibad naman kay, bunuhan makasapi na ta. Pila lang imo, hali, ha? Melo Chinta. Ang imo toy. 2,005 tinta. Ay, sagod. Pila ka itong imo? Mel 5 Chinta. Ha? Ay, sa... Kung ano naman, bro, nasipyat ko. Abi na bro ba? Ikasayang tuwa. Ha? Ikasayang tuwa. Baba? Oo. Gini, matay ka? Ang tamtoni. Ano gini? Ha? O sige, ipapala ka mo ka 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7. Ako! 1, 2, 3, 4. Alam mo yan. Ay. Awa! Pito ay mo! Upat na ako! Upat! Imo pito! Ay, nagligran mo rin! Color pula ka lang imo lagi. Ito ay ko color eh. Ay, kablaka! Nakoy dang krayon lang atos balay! Puro to lang kulor-kulor. Ganaan, hindi ka kulor? Ha? Mau mo gudi mo eh.
Ano na ba? Ayaw mo. Ayaw mo. Lini mo. Ayaw na lang. Ibukuha mo mangkay. At sige na, nakabahin ka na ako. Ako biya mo ba ni mo? Kung di pa natuon ako. Di ka kasabi mo ka. Asa naman taron? Ikaw tamang. Ya, gaandar ba lagi ng sakinan? Uy! What's up, ma'am? Ma'am. Mauni diri kita, ma'am. Akong gingon mo. Iya, sigurado gyud ka mao gyud ning lugar. Sigurado lagi ko, ma'am. Medyo ko masipyat. Giun sa man sa di mo pagkaibaw nga mao gyud ning lugar. Yun, ani may tao. Inani mo masipyat. Gamay pa ko sa una. Kanang si Dido, ug akong amahan, suod kay higala. Dalon-dalhon ko na sa una. Kanang manuka. So, kita na ko anang manuka, ma'am. Mo nang di ko masipyat nga. Mo nang manuka ang pasabot ka to na sa picture. Nan karon, unsaon man gyud nato pagkuha ng manuka be? Aw, di isa na madali-dali na to, ma'am. Ay, sana man ay tag-iya. Mulan sis lang ta, nga kunuhay ikaw, manginahanglan ka ng manuka, mupalit ka. Kay, nay nanginahanglan, nay nasakit ba? Kanser, ana, kinanglano na nimong manuka, atik-atik lang kunuhay ta. Di, na basta-basta din nga makuha na to. Sakto ka. Bright. O isig hunong paypay diha, paypay. Sa ato pa, mulan sista, kay katong manok, tambal tos cancer. Ka-bright na ini mo sa. Diskarte lang, ma'am, ako na. Yung di ko masipyat, ma'am, ko sa buhata, ma'am, ang tanan niya. Ay kalimot punos. Ha? Kinahanglan, sakto ko. Ay kabala ka, ma'am. Buhato na kong tanan. Alang nino. Tungod sa kong feelings nimo. Sa badiha oy. Mukaon kag kumo ato kung bana, dako kay tong kumo. Ay, wa ko anay. Sus, ako ma'am, sultian ti ka. Nirespeto ko nimo. Nagtamod ko tungod kay ikaw akong hinigugma. Sultian ti ka ma'am, kung nahibawa pa lang ka. Lamok ug langaw nga mopatong sa imong panit akong gikasilagan. Tungod ikaw akong kahayag. Sa badiha oy, asa man na? Sige paypay. Aw, mao na ron. Ngano to ko kuha mo nako. Bawa bitaw ka nga dako kay ko gusto nimo. Sige lang. Ay kabala ka. Basta I love you. What ako? Diha oy, asa man ani? Kani dito, asa may whatever. Kini. Kining balaya, ma'am. O ni, di ko kalimot. Naana sa akong mind. Sa akong memory. Tara, ma'am. Kinahanglan ikaw gyud mosunod na ako mga nang karon tudluan ti ka unsaon gyud ha ang pag-proper nga pag-pose o kanang paglakaw, okay? So kinahanglan kini ako nitongtong sa imong ulo kinahanglan din na siya mataga. So i-balance nila ko. I-balance siya. Unya dayon murag na string nga nag-inak nimo ngadto so mag-anak ka. Nga imong tiil murag L. L. Oh. Na. Dili tarunga. Sabi ay. Kaya sa ana siya. Dali ana. Oh, ana. Ang sabi nito. Ana. Tanawa kang tiil. Okay? Ay, kalisod sa ani. Kanya, chin up. Oh, okay. Don't slouch. Ayaw pag backho. Okay. Then ana. Yan. Okay. Sumauna din na. Sige kung kag-inom og tubig bugnaw. Tanawa na. Mas mabot pa ka na ako. Tanaw. Di malikayan mo mo. Oh, sige, ana. Okay, 1, 2, 3. Anya dayon kumulakaw ka, kinahanglan ang imuhang knees, dili. Kinahanglan i-lock yun na siya. Dili magmupiko. Oh. Okay, 1. Ana gid siya. Yes. Okay, 1, 2, 3. Sunda ko. Tanawa sa ko permiro ha. Okay, 1, 2, 3, go. Kaya imong hips, kaya yun imong hips. Okay, ikaw. Salud, tarunga ka. Ikaw ba yung sumusunod na ako? Kinahanglan magtarong yun. Ay nga, Jete, di ko kabaw lagi ani.
mag-practice gani. So, unsaon to, be? Ako nga gitudlo nimo, okay? Ana, tanawa sa gugo, tanawa sa ko. Matagak niyo, o, ano, oo. Mao gani, ayaw lagi na ipatagak. Mao gani, may chin up ka. Karungan niya, smile. Ana, chin up, smile. Matagak Tama. lagi ning tak. In. Unsa may pasabot nimo? Atong hilakan, dramahan, aron makuha na tong manok na ipatuo na to nila nga kana tambal sa kanser. Uy, hilak sa diha. Ay, mahugis kay mundo ha oy. I-feel sa ninyo, butangi sa with feelings. Oy, para ba? Dito kayo ba? Para na feelings gamay ba? Diha na nasag ka diha. Unsa man gid ka nang muhilak ta. With feelings. Baday, nasa mo. Ato no tudloan nun. Ang ako bot pasabot ba? Nga hilakan bro. Katawi sa gamay para dili kay halata ba? Kana. Tanay. Mabugo mo sa tanin nyo. Bright man tako. Reklamo diha, magdakwak ta. Okay? Ana nimo, dayon ikuan i-forward mo sa kalik nya imong hits i-ikid gadto. Kapika sa sad, ikid sa pika. Tarungan Ano mo lagi te? Kuni na lagi ka. Mao na ka sige manggigod. Sige kaon og kakuan. Ayo. Ano ato ka? Ano ato? Oh, unsa man ato? Unsa man ni? Unsa man ato ah? Mom. Natutuyo ma. Unsa man? Ang Unsa man? Kuan ma'am kanang ingon ani mong good ma'am kanang naamoy na sakit nga cancer ba? Diba? Ya. Badli didi kay kinanglan. salud ang ka ma'am. Uy. Ang katumanggong duga sa manok na matoy makaayo. Kana, di ba? Oo, maluhit ang ka ma'am. Ganing manok na. Ang manok taon ay gawas na taon na rin. Kung may but pasabot ninyo day, ani. Pasab karagog ko. Ako ni naapil sa kong hilak. Kay Louie kayo yung storya. Ang samang yun. Ingon ani mong good ma'am. Ang iyang pagumangko na sakit. Ya wala kayuhan. Pagawas na mo sa ospital. Nga nakatambag na mo nga kani ko ng manok ang dugo ko na ni ipainom mo maayo ko no. Dara mama. Dara mama. Nay! Nay! Huwag ka sa nanay ko. Kadiyot sa... Ma'am, ha? Kadiyot lang yung kaayo. Okay ra ma'am. Kaya wala mang kami nagdali. Tingin daw mami. Nay! Nay! Ano sa'yo to? Ma'am, maluhoy taong ka ma'am. Tabahi taong ko ma'am.